Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O garon mga higala, sa laing sumpay ning naghinapos nato nga sugilanon, hangyoon ko ang langit. Oy, ngano ka oy? Panira ko nos poltahan. Puro ka may agibitin sana. Nakabalita na mo? Naunsa? Naginak pa na ginis Melody. Sa ato pa, nasayo na siya sa hitabo ni Armando. Ngano? Unsay nahitabo ni Armando at Susana? Unsa? Kay kinigid si Susana. Pahamak yun ni siya ay. Saan sa ka? Ngano tiya na unsa si Armando? O nga no di ay, wapa di kang hibaw nga namatay na ganina. Kinuo ko. O na kung hibaw na ka, mau nagila ka. Dagon, kinuo ko. Ano giibos mo nagibong dextrose? Ano nang giabono ni mong dugo? Magawas ko. Ato na ka si Ay, Armando. sa ginuo ko. Nay, balik sa imong higdaanan ha. Dili ka pa mahibong mo gawas. Ay, Melody, puyo ha, puyo. Dili Bato, tinuod ang imong gisulti. Dili pa patay si Armando. Dili pa siya patay. Ay, patay na lagi. Di balita kanina. Dili na tinuod. Ginoo ko. So sana pagtawag dito gamang nakawarong kapong nga si David. Pagdali. Ha? Pagdali. Kunang, adoon ko si Armando. Dahay. Buot ko't loo ni Daddy ang kinabuhi. Dili si Melody ang sadaan ng tanan. Kundi ako. Ako ang mihangyon niya nga buhian na si Melody. Ako ang namugos ako pagbati ngadto ka Melody. Daddy, I'm sorry. Wa ko tayo ang higugmaon na babae nga imong gihigugmanan. I'm so sorry. Eric? Honey? I'm sorry nga uwa na si Tito Armando. Nganong ni Aga? Unsay imong gibuhat din eh? Aron unungan ka. Nasayod ko kunon sa kakadawon karon. And I'm here to lift you up. Come here. Put your head on my shoulder. Cry on me, darling. Oh, darling, it's okay. You can cry. Boys do cry. Come on. Nasayod ko na ka. Basta go on. Cry on my shoulder. Here. Wa pa ko malimot sa imong gibuhat ka Melody, Chini. Ikaw ang hinungdan. Nganong nawa ang akong anak. Ni atasahaya sa imong amahan. Don't speak bad words. Nagkasulti namin ni Tita Agatha. Og nasayon ako sa hinungdan sa kamatayon ni Daddy nimo. Giilog ni Tita ang pistola gikan kang Tito Armando. Og mibuto accidentally. Oh, it's such a sad story to tell. Pero katong iyang kabit ang hinungdan ni ining tanan. Shut up! Eric, face the truth. Ayaw pagpakabuta sa matuod nga naitabo. Paminaw ko. Which ka ng babayhana? O gilumay mo niya, hinungdan nga naingon mo ni anak nga to niya. She's a witch. Biya nagi ka din eh. Biya na, Chini. Samtang wa pa ko malimot sa kong kaugalingon. Imo kong dapatan din niya atubangan sa haya sa imong amahan. Tungod sa iyang kabit na imong gimahal.
Gawas na din si Chini. Gawas na! Oh, Where is Jenny? Mami, I need someone to talk to. Huwag anong kumamati sa ibang mga kasakit, tita. I'm just here. Thank you, Iha. Dali, uban ko. bisan pa sa nitabo, Chini. Dili bita mo magkigbalik pa ko nimo. Ang problema na to ni Seng karon. Kung makamata na po sa melody, nya mag-wild na sandi kay gustong mo gawas. Ikaw, manggod. Kalag yung ba ni mo, eh. Di ka yun makamaong bupugong. Kay bao di ay. Nagtuo man kong libaw na siya. Baday, kibahong luya pa kayo ng iyang pag-umangkon. Abi ganin akong naibaw na mo. Eh, wa man gani. Mura magdi pa kong katuo ni Sings ni Tabong Armando. Patay na gid siya. Og hangtod doon, patay lang gyapon. Zay, naku ako kapag binuang, no? Binuang din na, nga patay mo na siya hangtod doon. Ay, ambot lang gid mo, Susana. Basta ako, nag-uulkos kahimtang karon ni Day Melody. Ay, naluoy, gid ko niya. Day, naghilag ka na sad. Mabugat ka in taon. Uy, huwag ka pabaya maayo. Gusto na kong magawas. Gusto kong matanaw sa haya ni Armando. Kaya dili ka pa man paghawson sa doktor. Okay na ko na ang kaya na sa kong lawas. Luya ka pa. Luspat ka pa, oh. Gusto kong makita si Armando. Ingnang doktor nga mugawas na ko din sa ospital na. Sa sunod adlaw, ilubog ka na dyan. Hinaot pa unta magkapasaylo ka raw niyan ako. Pasaylo ako sa kung nahimo ka ni mo, Daddy. Pasaylo ako. Animal ka! Masaya mo gibuhati ni. Oh, Layas! Layas! Maluoy ka. Nagkikagigayman nga makita si Armando. Maluoy si Melody! Wa kay lunain ning dapita. Layas! Layas! Armando! Armando! Melody! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!